my. Nalingaw kini mga tao nga namunit sa mga isdang tamban nga naabot sa baybayon sa Basdiot sa Panagsama lungsod sa Moalboal. Gipost nga video sa netizen nga si Abi Boy na Pintura. Matod niya, nahitabo kini alas 7:30 ganang bundag. Nag-iyahay ang mga tao sa pagdala og balde sa bisan unsa may ilang masudlan sa mga isda nga tamban nga pamoniton lang. Gipasabot ni Johann Tejada, ang technical assistant sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR 7 nga posibleng epekto pa sa close season. Ilabi na nga nasakup sa Tañon Strait protected seascape. Hinungdan nga daghan gyud ng mga klase sa sardines niini. Duha ang gitan-aw nga hinungdan sa pagdagsa nga maong predator-prey relationship o ang pag-usab sa ocean current. No, so kung gukdo na sila, ang isa ka school maguna na bukon maguna sa predator, so ang gawas ma-disoriented sila ba. So usa na siya sa reason nga mabit sila sa shore. Now ang isa pud ka rason ana is usahay ang dagat mo change ang iyang temperature or ang iyang ocean currents, no.